Kembak mga kalaba bubisya, Davao ni Bay. So muna mga lods, ako kandos ka lang nga order. Ug maayatod mga lods, pizza 11. Enter na ko, kapoy siya. Ano yung mga lusok tulog ka adlaw mga lods, tulog ka adlaw. 5 ka dosina ra, sabi taga. Kalau dagkan ka na mga lods, napadali mga lods, na mapanahon man, wa pa tao matao, wa pa gulitanan. Tapa. Oh, kapay mga lods, napang butakan sa lubot niyo. Wa gid mga lods, sugay pa kay mo bali. Unyapon mga lods, papay pagurot na eh. Dah mga lods.